Igsuon daghan nga higayon nga kita gibadlong sa Dios. Daghan nga higayon nga gipahinumduman kita sa Ginoo nga kita magmatinud-anon na ngadto kaniya, nga kita magpasidungog na kanunay kaniya, nga kita mosimba og moalagad nga matinud-anon na gayud kaniya. Daghang higayon igsuon nga gibadlong kita sa Dios, nga dili siya mosugot nga magbuhat kita og dili maayo, nga dili siya mosugot nga mahilayo kita kaniya. Apan igsuon usahay kita nga mga katawhan ato kanang gibaliwala nga mga pagbadlong. Hinumduman nato igsuon nga nag-ingon ang Ginoo nga kung magpabilin kita sa kagahi sa atong ulo, moabot gyud ang panahon nga mapukan gayud kita. Moabot ang panahon nga mapuo gayud kita ug mawala gad kita nini nga kalibutan. Ug ang pinakasakit niya na igsuon, laglagon kita sa Dios. Panultihon 29 bersikulo 1 nag-ingon, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag kapila ka na badlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Mao na igsoon ayaw gyud hulata ang panahon nga moabot ka nang giingon sa Dios nga mapukan ka og dili ka na gayud makabangon, ug moabot ang panahon igsuon nga mapuo ka dinhi sa kalibutan, ug ang pinakasakit niya na igsuon, laglagon ka ug itambog ka ngadto sa kalayo sa impierno. Ayaw hulata igsuon nga moabot ka na kanimo pagmatinud-anon sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo, paminawa ang mga pagbadlong sa Dios sa imong kinabuhi, aron ang imong kinabuhi adunay kasiguruhan sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.